Sausa ka up. Ang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga nagpuyo kaniadto sa Arakan, North Cotabato. Apan ana mahimutan karon sa Kidapawan City, North Cotabato. Ang atong matatampo nagdasangan nga Marisa. Dili na ko! Gikapoy na ko ni nga itong kahintang. Puslan man bahino na ito ni nga itong mga anak. Anak ni mong atong kamagawangan ug si Marisa. Ug arin ako ang kamanghuran. Day, bada paliginin nato. Ayaw na! Dili na ko gikapoy na ko! Ma, ayoko biyain. Ayoko biyaan. Hilang ka. Sorry mga anak, sorry. Basta, mahal ko kayo ka mo. Pag-amping lang mo din, ha? Ma. Ay na, maglisod yung kaguman o eskwela, anak, day. Kay unsaon, wa naman imong mama, o niya imong papa, na depressed sad. Samot yun. Kay, pobre ra bagid kaayo mo diha sa inyo. Unsa nalipang inabuhian diha sa inyo kung wa gyud mo lihok. Paitas mga bata, gyud, kung magkabuwag ang ginikanan. Ang mga bata, gyud maoy luoy kaayo. Aris ako, te. Bahala na magkalisod-lisod ko. Basta mo padayon ko sa akong pag-eskwela, hangtod na makahuman ko. Nak, congratulations. Nakagraduate ka gid sa elementary o honor student pa gid ka. Oh, pa. Nilak manggod ka. Mangay ko pa sa ilo nimo na ka. Naibaw kung naapektuhan gid mo sa imong mga igsuon sa gisamputan na mo sa imong mama. Pero niya, naning kamot gid ka. Na-honor pa ka. Proud ka si papa ni mo na. Thank you, pa. Muadto ka sa Kidapawan City? Opa. Nindot na kayo ni nga opportunity para nako pa. Aron mulampos ko sa kong pagtuon. Naamay non-government organization kon Mindanao Children's Library Foundation nga willing mo tabang sa mga estudyanteng gustong muhuman aron lang makapadayon sa pag-eskwela. Sponsored by Japanese people man daw ni pa. Mo ba na? Nindo to ng programa nakda. Pero, mingawa na ko eh. Taon-taon sa kang malayo na mo. Anak gid pa. Pero sige lang good pa. Hasta kung mingaon man sad ko ninyo ni ate pero gusto lang gid ko muhuman pa para makatabang ko nato pungon. Lisod ba yagid kaayo ta? Bugat man sa akong buot. Pero, naibang ko. Nga maayo ang imong tumong anak. Mao sige. Basta na amping baya ha? Opa, salamat pa. Lord, salamat ha. Nabisag layo ko nila ni Papa, pero huwag ko ni mo pasagdilin sa compound sa Mindanao Children's Library Foundation. Bisan sa among kalisod, pero dako kong pasalamat ni mo. Nagipalibutan ko ni mo mga maayong tao nga nigiyan na akong maayong pamatasan. Lord, ayaw biagyapon ko pasagdi ha. Hangtod nga magmalampuson ko. Ay, si Mama Kano. Pila na katuig nga, wagid ko makakita niya. Unsa kag ako si pangitaon sa?
Mauni ang bahay sa imong mama dinhi sa Davao City, day. Ay, dali, mangayo taga-tahuran. Salamat tiya nga, imo kong gikuyugan. Ay, gikuy paan man ko, uy. Maayo! Maayo! Anak? Marisa? Oh, anak. Kadako na nimo. Naana di kay laing pamilya, ma. Nagpasaylo ako. Dako kay kursa ninyo sa kung pagpiya ninyo, anak. Naalang kay mga butang, nak. Nga, dili na ako maagwanta kani ato mo. Pasaylo ako. Pasaylo ako, nak. Ma! Dili kidali mag-working student. Pero sige lang. Agwantahon ko lang yun hangtod nga makalampos ko. Second honor, best in English, best in TLE, best in MAPI, best in values education. Congratulations, Marisa. Thank you, sir. Unya, kinsa may mutaot sa imong award, ana, Marisa? Sorry na ka. Di ko makatunga anang inyong awarding ceremony kay busy magugko. Mao ba pa? Sige lang pa, uy. Usahay. Makahuna-una ko nga. Magkasuya madinig uban, uy. Supportive kayo nila mga ginikanan nila. Sakit lang una-unaon nga bisag kausas ako mga achievements sa eskwelahan. Sukad pa pag elementary na ako. Uy, bisan usas ako mga ginikanan ang naka-witness. Permi lang ako mga teachers may magtaod sa akong awards. Sige lang. Maningkamot lang yun ko hangtod ko makahuman. Upadayon ko sa akong pagka-working student. Bahalag ka, apoy. Nahibaw ko sa ngadto-ngadto. Mabayran na gining tanang kahago na ako. Hayahayang Marisa, One of the selected IP scholars nga makaperform og cultural performance sa Japan. Yay! Dili na hayahay, day, uy. Gihaguan ko gining tanan. Maog yun. Og bilib kaayo ko nimo, day. Deserve yun nimo kay buutan ka og kugihan pag yun. Thank you, day. Dako kaayo ning achievement para nako nga makaatog laing nasod. Thank you kaayo, Lord. Hoy, hinay-hinay sad sa imong lawas, day Marisa, uy. Nag-eskwela pa ka. Unya, nagtrabaho pag yung kas karinderya. Call center agent pag yun. Unya, manawat pag yung kaglabada sa atong mga kaila. Unsa naman ay pahuway ni mo, ana, uy. Day, kinanglan ko magkugi pag yun maayo. Bisan tuod scholar ko, pero nasa di ako'y mga laing gastuhan. Naibaw ba yagid ka, day nga, walang-wala yun ang akong mga ginikanan. Maubit ang naling kamot gid kog maayo. Oh, hinoon sad. Pero pag amping sa imong lawas, day, uy. Hangtan awa, oh. Nidaot na baya ka. O, day, salamat sa imong concern.
Nak, Marisa, kadaot naman kay ka. Nagpalabi mo kang hago gud sa imong lawas. Unya, kapila ka lang mo kaon sa kadlaw. Ay, dili na ko. Oh. Kapoy na. Marisa, Kapoy na. Marisa, ayaw pagsulti, ana. Okay ra ba din mo? Nga mapunta lang sa wa ang tanan nimong kahago sa pila ka tuig. Nak, daghan kay kong pagkuwang nimo isip imong amahan. Pero dako kong pasalamat sa Ginoo nga na ako'y anak na sama nimo nga kugihan ug responsable. Tagsara ang mulahutay anang sama nimo. Labi ni sa imong mga gipangbuhat. Tungod sa imong pagkugi. O tanawa, asar ka karon. Sa akong pagkatao, nak, naibawa man yun ta. Nga dinhira yun kukutob. Wa yun ko'y nahimo, maubitang nagkugi kag maayo. Kay naibaw kag yun nga, walang-wala yun imong amahan. Pero ikaw, nak, naibaw kong layo pa kag maabdan. Marisa, pagkat-on og pahuway, pero ayaw surrender. Gusto ko. Dili ko magpapildi sa akong gibati. Daghan akong naagian ano na makabot na ako akong pangandoy nga makahuman yun. Dili pwede nga mo give up ko ron. Maningkamot pagid kong maayo. Nahibaw kong tamis ang ganti nga nagpaabot na kusunahan. Always there, even in my dark. Give so much. Grabe gid akong mga naagian isip estudyante. Bisan sa tanang pait, na-depress makadaghan, ug hapit na mawad-an og paglaom. Pero wa gid ko napapildi sa akong gibati. Tuod kinahibaw ko, ang Ginoo nagtan-aw sa tanan akong kahapon. Og kaluoy sa Ginoo, top gihapon ko sa among klase. Og karon, graduating na ko sa kursong Bachelor of Science in Psychology. Og mas na-inspired pagid kong maningkamot og maayo tungod sa akong mga nasinati. Sa mga naminaw karon, kitang tanan adunay lahi-lahi nga kaagi. Subo man o malipayon, pero dili gid babag ang kalisod sa pagkabot sa atong pangandoy. Always remember this phrase: difficult roads often lead to beautiful destinations. Unta, nakahatag akong kaagi ug maayong pagtulunan. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining usa ka lalaki nga taga Compostela, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Mark. Go! Nakakita ka sa bagong katabang nilang Ate Lina? Ugaw, Guwa pa sa? guwapa bitaw? Murag Koreana. Atong atuon na. Ha? Kuyog ta, atong ilailahon. Sige. Hi, miss! Kadlok na mo, ha? Gusto raming makigila-ila ni mo ba? Mao na, miss. Kailara mo po na mo among pamilya sa imong amo. Maong gusto raming makig-friend mo. Mao ba? By the way, ako din si Jomer. O kining akong kuyog, akong igagaw, si Mark. Sa day pangani mo, miss? Daidi. Taga di ka di? Tagalite. Gaw, si tanaw ni mo ni Daydi. Guwapa gaw eh. Ganahan ko niya, gaw? Oh, ha?
Ha? Mao na gaw. Type na ako si Daydi. Unya, unsa may plano nimo gaw? Ako siyang panguyaban gaw. Ha? Naunsa man ko? Nga gisakitan man ko pag ingon ni Gaw Jomar nga manguyab si ni Daydi. Unya, kumusta ang imong pagpanguyab ni Daydi Gaw? Mo'y ayaw gaw. Ha? Nga naman? Dili ko na may talo. Unsay di talo ba? Tumboy mo ni si Daydi. Ah, unsa? Oh, inuod ko ang gingon ni Gaw Jomar nga tumboy si Daydi. Maniid lang ko. Kung makakita og paagi ako siya panguyaban. Bahala nagtumboy siya. Mark, anak, unsa man, mukuyog ka nako. Asa man ma? Domingo baya ron, musimba ko. Sige ma, mukuyo ko nimo. Diri ang tamang lingkod ma. Mayo diri kay kamerang ng lingkod mo. Sige, sige. Maayo kay wa pa magsugod ang misa. Excuse, lingkod mi ha? Dali, Mark. Uy, Daydi? Ikaw din eh. Ako in town ni. Uy, Daydi, ikaw manggudi ay ni. Hello, Ting. Kabuutan ining bataa. Uy, ni Simba man gyud. Sumning akong dibati. Nga, naduol ko ni Daydi. Nak, nakabantay ko nimo ganiha ba? Wa ka mahimutang nga nagtupad mong Daydi. Kuan ma, kuan ka nang nagbuto-buto nga kung dughan ganiha ma. Hunsa man, nakagusto ka niya? O ma, ganahan kay ko ni Daydi. Aw kun mao, panguyapi. Ang buot mong ipasabot ma nga, buto ka ni Daydi nga mahimo na kong uyab. Ay, buto ka ayo. Kay buutan man ang bataa. Salamat ma. Sige ma, mangita ko paagi nga magkauyab ni Daydi. I love you, Daydi. Mark, diliin taon ko maibog og laki, uy. Babae nga akong gusto. Di ko mutuo. Mark, Imo lang gipatuo si Gaw Jomar nga tumboy ka. Kay wa kay gusto niya. nahibaw ka nga nanguyab si Jomar nako. Oh, isulti siya nako. Dili ko na mo talo. Tinuod bitaw. Babae mo gud akong ganahan. Di ko mutuo eh. Mark, Babae ka, Daydi. Ayaw patuo ang imong kaugalingon nga lalaki ka. Maong sugta na lang ko. Mark, bata pa ka. Unya, gwapo. Unya, may kayang imong ginikanan. Ayaw pang uyab na ko nga usa na kakatabang, uy. Daydi, love man ka. Wa mo ko makununa kung unsa ka. O sa pasad, buto mo kay si mama nga ikaw ang mamahimo na kong uyab. Unsa? Oh, mong sugta na lang ko. Mark. Daddy, taod-taod naman kong nanguyab ni mo. Wa, pagid ka maluoy na ko. Musulti lang gid ko nimo tinuod, Mark, ha. Sa una, ganahan gid kaayo ko og babay. Pero sa dihang nakailati ka, mura ba og nausab ang akong feelings? Nagpasabot lang na nga, babae gid lagi ka. Unya,
Unsa man? Uyab na ta? Oh, Mark. Ako na kang gisugot. Salamat, Lady. Salamat yung kayo. Maodi ay malipayo na kaayo ka, kay gisugot naman day kang daydi. Oh, ma. Way kabutangan sa kong kalipay nga nagkauyab ni Missy Daydi. Kuan di ay anak, sa sunod adlaw, birthday naman ni Lola nimo. Dadao niya si Daydi ha, aron pod mailhan siya sa atong kaliwat. Oh, ma. Ha? Mauwaw ko, Mark, uy. Ngano mauwa man ka? Nga, ako may mukuyog ni mo. Uyab gud ta. Mark. Basta, mukuyog ka na ako ha, sa birthday ni Lula. Mark, gikulpaan man ko, uy. Ay, pagkulba-kulba na. Ngayon kay kao sa imong sulob mo. Isamot ka gagawa pa. Jomar! Oh, ikaw, Jomer! Abi na kong kinsay mong kuyog. Si Daydi mo din eh. Nga sa ato pa di, tinuwi ka ang balita di, nga ako nadunggan. Nauyab na mo. O, gaw. Uyab mo namin ni Daydi. Baya ano? Sa una, nanguyab ko ni mo Daydi, wa ka mo sugot kay tumboy ka. Niya karon nagkauyab mo ni Mark. Si Mark di ang imong gipaabot sa. Atik-atik na itong imong pagtumboy-tumboy dahil sa. Jomer, sorry ha. Pero may mo ba, kalimtan na lang to nato. Anong to hiskot ikaw? Respetuhin na lang si Daydi. Dayon mo dire, Mark, na. Oh, dali na. Gitawag lang tang mama. Happy birthday, Lola. Ay, salamat, Apo. Lola. Pa. Ako din uyab si Daydi. Kumusta day? Okay ra, sir. Tagadiin mo day ka day? Taga Leyte, sir. Nagunsa ka man din sa Cebu. Nanarbaho ko, ma'am. Katabang ko nila ni Atilina. Mao ba? Ay, katabang dahil imong trabaho. Unsa man wa kay planong eskwela. Mahimo man gagastuhan ka na ako hangtod nga mahuman ka. Lola. Kami gud tanan din hiday. Nakahuman gud mig eskwela. Tanan na mong kaliwat may mga kurso. Og mas dindot gud unta nga ang maipon namo naasay nahuman. Ma'am. Pasensya na ka sa gisulti ni Lola gani ha. Okay ra, uy. Sakto man sa si Lola ni mo ba? Mga edukada o edukada ba yung kaliwat? Lain kaayo kon. Masagulan mo og katabang lang. Daydi. Imingaw nam ko ni Daydi. Ay, naupsan mo ko eh. Sa palang gani kaadlaw nga, wa may magkita. Mura naman og usa ka tuig na to. Ako siyang atuon sa iyong gitrabahoan. Unsa ti? Wa na si Daydi din eh. Wa na dong, uy. Nananghid siya nako nga muundang na kuno siyang trabaho. Iambot lang lagi kung asa to paingon. Kinuo ko. Paghilom ha. Mura kag bata ron. Ibiyaan ko Daydi ma. Awa na tayo mahimo, anak. Kay ni uli naman siya sa ila. Naiubos kita sa Daydi. Sa gisulti ni Lula ma. Muadto ko sa liti ma. Oy, dili ha. Wa ka mahibaw kung asa to dapitas Daydi sa Leyte. Pero, Mark, kalimtinan to si Daydi. Makita ka na og babae nga labaw pa tong Daydi.
Kaon na. Dili ko, ma. Anak, mahimo ba kalimti na si Daydi? Dili gitingali ka mo ang para sa usag-usag. Si Daydi ang akong ginanglan, ma. Si Daydi. Unsa pa? Imo kong dadon sa Guam? Oo ka na, Mark. Di ko gusto nga mabuang ka. Hiusig ka kung hula itong Daydi. Ba, O nakahukom is mama ni mo nga ako kandanon sa Guam para makalimot ka itong Daydi. ba. Pila na ko katuig din sa Guam. Pero hangtod karon, wabag ko malimot ni Daydi. Husto. Suwayan akong search sa Facebook. Basin og may account pa siya. Ni agad, si Daydi gidi. Mo friend request ko niya. Daydi, kumusta naman ka? Okay ra. Asa ni karon? Di ala ko sa Cebu. Nagtrabaho ko kumpiteran. Mao ba? Ikaw, asa di karon? Di ako sa Guam. Pero muli ko diya sa Pinas karong simana ha. Mahimo pa nga makita ta ini kulit nako. Kumusta naman ka? Okay ra. Wa kapagid mang usab. Guwapa ka lang gihapon. Mark, Ay ina ni mo eh. Nibiya man kag kalit nga wagi ba nang hid nako. sorry Mark. Naibaw ka ba nga mura kong mabuang sa imong pagbiya? Dili ko angay sa inyong pamilya, Mark. Daydi, Gisakitan ko's gisulti ni Lola ni mo diri na ako. Maong nakahukom ko nga magpalayo na lang nimo nga dili magpahibaw. sorry sa mga nahitabo. Og karon nga nagkita ta pag-usab Daydi. Gusto na ko nga ipadayon ang naputol na tugugma. Mark, sorry. Dili na ka na mahitabo. Ha? Unsa? May lain akong uyab, Mark. Og kasluno na mi. Daydi, Dili lang gitingali kita ang angay sa usag-usa. Maong kalimti na lang ko, Mark. Daydi. Always thought that I to take your place in me. Sakit kayo nga kung nasayran nga sa among panakita pagbalik ni Daydi, kasluno na day siya sa iyang uyab. Sa pagkakaroon, naningkamot ko nga makamukuan. Kanimo, Daydi, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka uban sa iyong pamilya. Di ninalukutob, o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa akin. Mana so sa ka up.
Sa siyang kaagi karon, mo kining usa ka babae nga taga Pasil, Santander, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasangan nga, Marcy. I love you, Marcy. Edward, Mo na tinuod. Nakagusto ko nimo. O hinaot nga dili ko nimo pakyason. ako pa ka na hunaon, Edward. Unsa man na si Edward, Marcy. Magsige man lagi nag-anhis ato. Nanguyab na nimo? Oma, Onya, imo nang gisugot. wa pa mauwi. Oh, nga naman. Nagunahon na pa man ko, ma. Kung angay ba na ko siyang sugton. Mars, dugay-dugay na magid ko nga nanguyab nimo. Hangtod baron, wa pagid ka maluoy nako. Kuan, Edward. Ang tinuod, nakita na ko nga seryoso kasi imong tinguha diri nako. Maong, gidawat ko na ang imong gugma. Oh. Salamat kayo, Mars. Nga imo na kong gisugot. Salamat gid kayo. Ha? Magtipon? Oh, Marcy, gusto na ko nga magtipo na lang ta. Total, dugay-dugay naman ta nga nagkauyab. Wala kay plano nga magpakasal na ako. Magpakasal da, uy. Pero, unya na lang kung makatigom na ta. Sa pagkakaroon, gusto ko nga magtipon na una ta. Kay, nahadlok magud ko. Asig mawaa ka na ako. O sige, kung mo imong gusto, magtipon ta. Nausa man ni si Edward, uy. Sukad lang, nagkaanak ni. Tagsa naman lang mauligikan siyang trabaho. Maayo kay nakita ta, Day, Mercy. Oh, nga naman, Day Angela. Si Edward pa. Ako mang nakita na tong usang adlaw nga may kuyog nga babay. Unsa? Basig nga ako itong igagaw nga ang nakitaan sa imong amiga nga akong kuyog. Mao ba? Huwag ka ba magbinuang nako, Edward? Nga mo binuang mo taong ko ni mo, Marcy. Kapinang ka tamang kay ka. Ug may anak na ta. Ang ay kahadlok. Di ko magbinuang ni mo. Salamat, Edward. Day, ato na ko ha. Mo trabaho na ko. Oh, Dong. Dako lagi ng bagang imanda. Ha? Nagdana lang ko daghang gamit, day. Kay sinamanan na lang ko muuli din sa ato. Kay kaas magud kay kwarta gud kung kada adlaw ko muuli. Okay, sige, Dong. Pag-amping dito, ha? Nagbuwag na tayo mo ni Edward, Day? Ha? Uwa man, Day. Nga naman di ay. Kuyog man gud ni Edward tong babae nga akong nakitaan atong usang adlaw na nakay sila og bus. Unsa? Kun mauna, gilayasan di ay ka ni Edward. Ma. Kay... May nakakita ba niya gamay kauban siyang babae? Unsa man? Gaaway mo? Wa man, ma. Pero nahibuong ko. Kaysa iyang paglarga, nagda naman siyang dakong bag. Natinta lang yun to si Edward sa laing babae. Maoy hinungdan nga iyak ang gibiyaan. Unsa may akong buhaton, ma. Pauli din his ato, oy. Ug kalimti na tong Edward. Pila na katuig ang nakalabay sugad pagbiya ni Edward Jamo. Ug inanay na sabgong nakalimot niya. Marcy! Gawas una diha, Day. Di ay nangita ni mo.
Kinsa man kay nangita nako? Ikaw man gud ay ni Bon. May tuyo ka nako? Wa ba ko makasamok nimo? Okay ra, wa man sab ko'y gibuhat. Unsa di mo tuyo nako? Di lang ko magpaligoy-ligoy pa, Mars. Nakagusto mong kukunin mo. O andam ko mga mahan sa imong anak. Bonifacio. Mars, hatagi lang ko higayon nga higugmaon ko nimo. Wa man ko'y supak kung magminyo ka. Kung makigminyo kag lain, kay bata ka pa man. Ma, Kung magkasinabot mo ni Bonifacio, hala, sige, larga. Abi ni mo day, lipay kay kung nga nisugot ka nako. O nakigtipo na gid ka nako. basta isaad lang yun nako, Bon, ha? Nga dili ko nimo binuangan, parehas sa kibuhat ni Edward nako. Makalaom ka day. Nga mahalon ug panggaon ti ka. Ha? Mularga ka og Palawan? O day, kay nakoy kasudlan ditong trabaho day. May to dito kay dako og sweldo. Kundi nilang dahil ka sa ato manarbaho dong. Day, uno na aragod. Duha na ning atong mga anak. Nga, magdako ni sila nga gasto na kayo. Maong kinanglan gyud nga mukayod kog maayo day. Dong, Day, sige lang. Magpadako og kwarta nimo. sige dong. Ug pag-amping dito, ha? O day. Sige lang, magpadara ko kwarta og suwat nimo. Pila naman kapuan ang nakalabay sukad pagkika ni Bonifacio. Pero hangtod karon, wa man siya magpadabi sa suwat man lang. Unsa man kay nahitabo niya? Kalimti na natos Bonifacio, eh. Ruel, Namagay mga laki nga makalimot silang obligasyon. Labi na og nakakita na tog lain. oh, Ako panimo no. Ayaw na to hunaw na as Bonifacio. Sugta na lang ko. Ruel, Ang tinuod lang Mars no. Ganahan kay kunimo. Ruel, may mga anak in town ko sa laing lalaki, uy. Bisag ikapila ka pa paangkis laing lalaki, Mercy. Basta kay mahal ta ka. Oh, Sugta lang gud ko. Kung makiswerte sa mga lalaki nga niagi nimo, basin pa di og magmalipayo na ka uban ako. hatagi lang ko og higayon sa pagunahon na ini, Ruel. Tinuod ka, Mercy? Imo na kong gisugot? Oh, Ruel, ako na kang gisugot. Salamat kaayo. Nga gidawat ra nimo nga akong gugma. Ma, unsa di okasyon? Nganong gipailis man ko nimong tarong? May bisita karong moabot. Ha? Kinsa man, ma? Ay, paabota lang. Moabot ra lagi to. Ayo, Ah, ayo. ni Ana ay. Maoni si Manuel, ang anak sa akong amiga. Ma, unsa gud ni? Nagsabot nami sa mga ginikanan ni Manuel. Nga minyoon mo. Unsa? Mana Mars, og okay ra po ko nga aminyo nimo. Eh, wapa magyapon ka bisag may anak na ka nga duha ka po. Ma, uwa in taon ko magkaila-iling tawhana, uy. Ayaw mikso pa ka ha, Marcy. Hinumdum eh. Daghan ng lalaki ang niagi sa imong kinabuhi. Pero wag yung kay swerte. Maong karon, kami na ang masunod. Ma, Nagsabot nami sa ginikanan ni Manuel nga kaslon mo. Tinuod gud ay ang balita. Nga kaslunon mo sa akong uyuan. unsay uyuan? Akong uyuan ang buot mga asawa nimo. Si Tiyo Manuel. Unsa? Nga sa ato pa. Wa gay kapuslanan ang akong gugma nimo. Ruel, pasaylo ako.
Mahal ti ka. Pero ako'y mahimo. Kaya nga akong mga ginikanan o ginikanan ni Manuel ang nagsabot nga minyoon ni. Sige lang. Kuha lang giting nalita swerte. Mulargal na lang ko og Manila. Ug manghinaot ko nga magmalipayon ka uban sa akong uyuan. Roel. Malipayon ko ba uban ako, Marcy? Mahala lang ko upang gaalang ko uban sa akong mga anak, Manuel. Malipay na ko. Tay ko blaka day. Ihatag ko na nimo. Salamat, Manuel. Dali na. Magbuhat na tawag ato, anak. Dugay ko ni mo kable. Sabat, may laki ka. Unsay laki ba, oy? Nagatiman intahon ko sa atong anak, oy. Ha? May laki tingali ka. Hindi mo sa gipambak si bintana, no? Ha? Aray! Manalos na yan! Ay, taon ko'y laki, oy! Wa! Rente ko itong bino, be, Marcy. Mahimo ba, Manuel? Ayun na pagsigig inom? Buot ba ka? Hindi ba yung kwarta akong ipalit ng mainom? Ano kung manggod kayo ang kwarta nga imo lang usik-usikan sa inom? Ikaw ba? Ay, kung silmuni, ha? Joyce! Di sobra na ka! Nagpagkasal ko bisan wa ko'y gugma ni mo! Kaya nagtuo ko kay imo kong panggaon! Pero wala kay ayo! Imo na di akong pasakitan! Kung palahobog ka pang dako! Dili na ko makaanto sa di pagpuywa, Manuel! Mas palabihon ko pang way laki sa akong kinabuhi kaysa mag-antos ko umani mo! Mangubiha ko ni mo og dadon ko ang akong mga anak! Minsan ang nakigbuwag ko ni Manuel og nibalik ko sa amo. Naningkamot nga mapakaon ko ang akong mga anak. Sa pagkakaroon, ninyo na ang akong mga anak. Wa man ko'y swerte sa mga lalaki, pero swerte ko sa akong mga anak kay pinangga kaayo ko nila. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mana so za ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Kabat-Batan Dumanhog, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Mart James. I love you, Annabel. Mart James. Manay tinuod, Bel. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako? Hatagay lang kong panahon sa paguna-una, Mart. Nanguyab ka ni Annabel nga taga kang halo dumanog? Nakailari ka ni Annabel, bay? Nakakita na maguguan na niya. Oh, mau ba? Oo niya. Unsa man, bay? Okay ra ba na siya? Okay raman na siya, bay. Buutan man na siya. Mau ba, bay? Pero mao lagi. Murag wa mo ko'y chance niya, bay? Ay, lag surrender good. Pasim pinag iyak kang sugton. Bel, dugay-dugay na magid ko nga nanguyab ni mo. Wa pagid ka maluoy na ko. Kuan, Mart. Sige na taon, Bel. Sugta na taon ko. Naluoy naman ko ni mo, Mart, uy. Ha? Unsay bot ni mo ipasabot, Bel? Nga uyab na ta? Oh, Mart. Oh. Ako na kang gisugod. Salamat taon, Bel. Nga naluoy ragid ka na ko. Basta, Mart, ha? Ayaw lang yung kong binuangi, ha? Oh, Bel.
Isa anak na ko nimo. Nga ikaw ra gyud ang akong mahalon ug wa nay lain pa. May noon bay nga gisugot ka Annabel bay. Lipay bitaw kay ko bay nga nagkauyab namin ni Annabel. May pakabay nakauyab na. Ako yung tawag nini, ambot na lang, wa pa gyud. Paningkamot oy. Aron kauyab ka. Kay anugon kinang imong kagwapo bay. Nya wa kay uyab. Ay di ko manguyab bay oy. Maghuwat ko nga ang babae mo may nguyab dako. Ha? Amaw. Mura lang og wa sa. Usa nam day kabuhan kapin so kata nagkauyab, Bill. Maog yun. Mura lagwa, no? Dali ra gyud kayo ang panahon. Lagi. Uy. Naay nag-message nimo, oh. Kanit ha kay akong basahon. Oh, Oh. kisa man na nag-message nimo. Akong mga classmates sa una, nangumusta na ko. Dili na ko gusto nga na magsigig chat-chat nimo, ha? Ha? Pwede din na. Nganon dili man. Kung naay mo message nimo, ayaw og reply eh. Labi na gyud kun babay. Annabel. Uy, si Lusa de kay na imong uyab di ay. Muna ako nabantayan niya, bay. Dili siya ganahan nga na ako'y katsat-chat. Uy, in love di kay na nimo si Annabel bay. Ambot ba ba eh? Naglibog ko kung unsay akong buhaton. Ay, sayo na bay oy. Di ako'y tambag nimo eh. Unsa man na? Kuan bay, inigsuon gini nga tambag ha. Unsa man ang tambag ni muna ko, bay? Kuan bay, kung di gid mo magkasinabot ni Annabel, aw, pagbuwag mo eh. Bay! Paito sa mo, bay, eh? Abi na kong tinarong ng tambag ni muna ko. Imo man hinoon ko tiwasan. Seryoso bitaw to bay? Joke na bitaw. Seryoso. Joke na oy. Hmm? Di ba manggugubang nga, di ka makahimo pagbuwag na Annabel kay in love kay kana niya? Sakto gid ka, bay. Love kay nako si Annabel. O dili ko gusto nga mawa siya nako. Bitaw bay, sabtan na lang ginay mong uyab bay. Ikaw may lalaki bay. Ikaw na lagi sabot sa batasan si mong uyab. Asa di mo cellphone, Mart? Dera sa akong bulsa. Nga naman? Wanay nag-chat-chat nimo? Naman. Pero wala na ako reply eh. Aron, di ka masako na ko. Maayo hinuon. Naday ko'y plano. Plano? Unsa man na? Mag-ilista og account. Ha? Nga naman? Basta lang. Gusto lang ko mag-ilista og account. Nga nung ingon ini man, Bill. Wala kay salig na ko. May salig man ko nimo. Gusto lang ko kung mag-ilis og account good aron mahibaw ko kung kinsa imong mga ka-chat. Aon sa man? Dili ka mo sugot? Oo. Sige. Mag-ilis nag-account. Aray, Annabel, unsa ba? Sakit kayo na, ha? Unsa ba yung kusaan mo, ha? Suko mo kay ka na ko. Naidagang nag-chat nimo. Nangumusta. O gimingaw na ko na siya nimo. Asa ba? Kini oh. Basta ha. Mga babae na ni-chat nimo. Ha? Asa ko no? Ikaw ba? Ako man intawon tayo mga ig-aga o ni-chat na ko, uy. Bisan na. Dili lagi ko ganahan nga na aking mga ka-chat bisag imo pa ng mga igagaw. Ang akong gusto nga ako ray ka-chat nimo. Annabel? Mag-ilis na tag-account. Ako na mo gamit sa akong account. O ka namang sige chat nimo, i-block na ha. Aron dili ko maglagot nimo. Annabel? Pila na mo ko si Mana nga wa mi magkita ni Annabel. Ay, gimingaw hinuon ko niya da. Mamisita ko niya.
Wa man dinhi si Annabel dong. Hain man di siya nang. Nilakaw man to siya dong, uy. Naamang kuno to sa'y paliton. Mao ba nang? Sige, salamat ha. Ako lang siyang tawagan. Di mo gin makontak si Annabel eh. Asa mo kaning bayhana? Bay, may ka nagkita ta? Oh, nga naman bay. Gapon ba? Ako lagi itong nakitaan si Annabel lagi nga may kauban nga lalaki lagi. Oh. Nya, giyagbayan pa gid siya? Unsa? Ha? Kisa may nagingon? Di na kinanglan nga mahibaw ka kung kinsay nagsulti nako. Ang ako pangutana mo ito baga. Kinsa tong lalaki nga imong kuyog hapon? Akong uyab. Unsa? Unsay uyab? Sorry, Martha. Nagbalik na sa kong uyab sa una. Unsa? Ug ako? Magkalimtanay na lang ta. Annabel. Sorry, Mart. Mas gimahal na ko ang una na kong uyab kaysa nimo. Kusog pa kay kang magsilos na ko. Masuko ka kung may kachat ko. Bisag igagaw rin ako ang akong kachat, masuko ka. Himan-himan. Ikaw na yan na binuang sa itong relasyon, ha, Annabel? Mart. Tani mo eh. Pero, okay na. Okay na, Bel. Akong dawaton nga, huwag na kay gugman ako. Dili na ko ipamugos ang akong kagalingon diha ni mo. Manghinaot lang ko nga magbalipayon ka, Ubadiah. Ang buong akala ang magkasama. Nagtuo ko nga tinuod ang gugma ni Annabel rin ako. Pero dili mo diay. Kanimo, Annabel, kung naminaw ka man karon, panghinaot ko nga malipayon ka uban sa imong anak. Og sa mga babae nga naminaw karon, ayaw pagsugot sa manguyab ninyo kung wa may gugma. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagsagading akong tampo. More power sa RMN.